sa pamilya sa bata. Isa sa atong damgo sa atong tinalanggang syudad sa Inigan, gigasahan kita sa Dios sa kahitasan sa mga majestic na mga waterfalls. There are 30 plus majestic waterfalls in our city. Isa kini sa potential nga diin mahimo ang atong syudad na tourism site of Mindanao. Pag-imbitaro kita sa mga investor na mo invest, na mutukod sa mga hotels, mutukod sa mga restaurants, mutukod sa mga clamping, mga camping sites, mga zip lines, o lahing-lahing pang mga pasilidad nga nag-surround diha sa mga waterfalls. Kay kung mubos kining turismo sa atong syudad sa Iligan, mo domino effect kini. Mudaghan ang stay sa hotels, mudaghan ang trabaho. Mudaghan ang mukaon sa restaurant, mudaghan ang trabaho. Mudaghan ang usakay sa taxis, sa habal-habal, sa sikat-sikat. Mudaghan ang pangkinabuhi sa yanong katawhan sa syudad sa Iligan, labi na ang mga panimalay na nagpalibot niining mga waterfalls. Kay kumubos ang turismo, uswag ang kalidad sa pangkinabuhi sa yanong katawhan sa syudad sa Iligan. Kaya ang atong syudad, gigasahan sa Diyos sa kaitasan, sa natural resources, na mao ang waterfalls. So, gitawag kita sa tibuok Mindanao or sa tibuok Pilipinas, the city of waterfalls. Maayong adlaw and God bless kanatong tanan. Maayong buntag kanatong tanan, mga kaigsuonan. Ania sa inyong atubangan, nagsakripisyo, dili tungod para sa akong kugalingon, dili tungod para sa akong pamilya, dili tungod dikinsa, nagsakripisyo tungod sa mga yanong katawhan, ngaliin sa pipila ka mga katuigan, isa ako ka pastor, pero wala ninyong makita kay dili ako politisyan. Nga ang mga luha sa yanong pobre, kay tungod wala na'y dugo ikapalit. Ang mga luha sa yanong pobre, tungod walay mga pasilidad ang atong city hospital. Ang mga luha o tanoy-noy sa mga yanong pobre, kay dili sila ka-afford sa mga gitawag laboratory o mga tambal mga kaigsuonan. Kulang, kulang, kulang. Hangtod karon mga kaigsuonan, wala nato nakit-an ang genuine na kausaban o atong mga timuha o atong mga pag-ampo para sa atong katawhan labaw na sa atong pinalanggang syudad sa Iligan. Naay tagadikhilaan ngaliin kadlawang pasya ng itag dugo kay na-aksidente ang iyang minahal sa kinabuhi sa motor kay habal-habal driver. Pag-anhi niya alas tres na sa hapon kay gipasapasa na siya sa mga politiko, gipasapasa na siya sa laing kolor, gipasapasa na siya sa laing mga opisina. O dili ang pagpangayo sa dugo ang nakahatag pagdilaot sa akong kasing-kasing. Niingon sa nako, Pastor, wala ba kay bahaw niya? Pagkana sa gul ko, Pastor? Kaya wala ko'y pamahaw, wala ko'y paniunto, Pastor. Gikan ko sa bukid. Alas 6 pa mi dire. Alas 3 na lang karon pastor. Wa pagyud mi dugo nakita. Gikutom pagyud ko pastor. Pakana sa kong bahaw pastor. Ingon ana nga mga senaryo sa atong kinabuhi. Nga diin usahay mangisog ka. Nga mayong ko dili ko politiko. Wala ko sa politika. Pero ang mga tao na sa politika, dako kayo ang bulsa. Taas kayo, gikan diri paingon sa rugumon, pero gamay kayo ang ilang kasing-kasing. Tama na, sobra na. Atong iwagayway ang panirbisyo nga Diyos nun sa atong syudad sa Iligan. Atong iwagayway ang serbisyo na dala kasing-kasing. Kaya ang syudad sa Iligan, wala na ginahanglan o bright kayo. Wala na ginahanglan o gato o sikat. Wala nang inahanglan pastor model na politiko. Ang kikinahanglan sa syudad sa Iligan, ang Diyos, ang taong na'y kasing-kasing.
sa tat. Pastor, kung lubayan ka na mo na mahimong konsehal sa atong sudad sa Iligan, nidagan ko, dili tungod kay naagoy grupo, nidagan ko independente, kay ngano, buntogon ko ang kolor. Magusto man atong madili Iliganon, naminaw niya sa ilang mga live, naminaw niya sa ilang mga radyo, naminaw karon kanako. Magusto man atong madili, ang kolor mo'y nakahatag kanato og kagubot sa atong sudad sa Iligan. Ang kolor mo'y nakatagmal sa sudad sa Iligan. Ang kolor mo'y nagpaalay sa katawhan sa sudad sa Iligan. Magusto man atong madili, ikondisyon kita sa atong mga politiko, the politics of hate. Mauna mo'y kausapan ang sudad sa Iligan. Kay tungod, gibiyahan na kita sa Cagayan de Oro, gibiyahan na kita sa Osamis, gibiyahan na kita sa Pagalian. Kay nagubot-gubot kita, nag-away-away kita. Tinuod ang kinon sa Biblia, divided we fall, united we stand. Nag-divide na kay bisan iksoon karon. Unsa ang imong kolor ginabanan, lahi ang kolor sa imong iksoon, lahi ang kolor sa imong iksoon, mag-away, mag-gubot. Bisag silingan karon, lahi ang kolor sa pikasilingan, lahi ang kolor sa pikasilingan, mag-gubot. Kay ngano, lain-lain ang kolor. Kung ato ka sa City Hall karon, kung magsuon ka isa ka kolor, dili ka intertinon. Kung munaog ang isa ka kolor, walay binipisyo ang isa ka kolor. Kung munaog ang pikas kolor, walay binipisyo ang pikas kolor. Maubanig ang atong gipangandoy sa atong katawhan sa sudat sa Iligan. Maubanig ang atong gipangandoy na atong kaugmaon. Tama na, sobra na, wala na'y sulit karon. Kaigsuunan ng mga Iliganon, dili ang kolor mo'y manirpisyo kaninyo. Piliha ang tao, kay ang tao manirpisyo kaninyo. Piliha ang tao na ikasigkasig, kay ang tao na ikasigkasig. Mosirpisyo yun ka na nga kinasigkasig. Nailima ka mga butang, nagibutang sa Dios sa akong kasigkasig, na akong buhaton na mao ang akong agenda. Number one, nakita ninyo nga ang Diyos ihatagan kita sa gasa ng mga waterfalls. Gitawag kinig turismo, mga kaigsoonan. We will boost tourism in our city. Kay 30 plus ka mga waterfalls ang gigasa sa Diyos kanato. Kung nagaadto mo sa Singapore, ang Singapore makawaw ka sa tanan. Nagbalik-balik na ko sa Singapore. Ginala na ko ang akong pamilya sa Singapore. Pero naibikil ang Singapore. Wala silang natural resources na mao ang mga waterfalls or tubig mainom. Kaya nga no, nagkuha ang Singapore o tubig sa Malaysia. Subusa ang Singapore kung maligo, manupras, kung malibang sila, I'm sorry for that word, ilang i-store sa ilalong sa ilang sudan. Ina kaning i-treat na bisag unsa nga na ay kagaw, na asay pasilidad, kadili gayod, mawala gayod ang mga germs, mga keksunan. Kung sa muhalto mo sa Singapore, mapalit mo mineral water, mauna ang tubig na inyong giiluhan. Muhalto mo mga keksunan sa Saudi Arabia, ang ilang tubig, giprocess nila ang dagat. Mauna ang atong mga OFW, kay tungod na anan kita sa Pilipinas, labi na sa atong sudad sa Iligan, tamis kaayo ang atong tubig. Busa na itong OFW sa Saudi Arabia, dili mo inom sa ilang tubig. Soft drinks coke, soft drinks coke, soft drinks coke. Pag-abot diri sa Pilipinas, dialysis, kidney problem, diabetes. Kay nga no, ingon ana ang ilang sistema. 800,000 ang tao sa Cagayan de Oro, hapit magmilyon. Daghan kayong mall, daghan kayong subdivision, daghan tao. Pero mamanghak ka sa Cagayan de Oro. Walay bisag isa kabalay nga walay agas ang tubig. Kita sa Iligan, 350,000 rata ka tao. Wala rata katunga sa population sa Cagayan de Oro. Pero ang katunga sa 350,000, magusto ninyo madili, walay agas ang tubig. Do you know?
kinahanglan mga kaigsoonan mag-research kita. We are wasting 1 million gallons of mineral water a day sa Sudan, sa Iligan. 1 million gallons of mineral water a day. Asa man gikan tubiga, Pastor? Gikan sa Maria Cristina Falls? Usikan, paingon sa dagat every day. Mimbalot, Tinago Falls, Tibuga, mga kaigsoonan. Ngayon wala man ang nato gibugan sa storage or reservoir. Para unta matubigan ang kabalayan sa atong sudan sa Iligan. Ngano walay bisyon ang atong mga lideres, pero dili na nako na isutan kay si Pastor Sabari, dili mangaway. Mga kaigsoonan, magtukod ta kung asang waterfalls, mangimbitar ta og mga investor, no? Gitawag kini na partnership with the government, no? Mutukod sila hotel, camping site, kay mudaghan gani ang turismo, even local tourists ang sudan sa Iligan, mudomino effect kini. Daghan ang magsakay sa taxi, daghan ang mag-in sa atong mga hotel, mga restaurants, mga sikat-sikat, mga habal-habal, daghan ang trabaho. Means to say, daghan ang pangkinabuhian. Ikaduha mga kaigsoonan, atong atimanon ang atong bukid o atong mga farmers. Magusto man atong madili, 88% of our land area are bukid o gitawag highlands. 12% ragyod ang lapad sa sudan sa Iligan. Unsa kagamay ang sudan sa Iligan? Port area, City Hall, bukid. Port area, agad-agad 2 kilometros bukid na. Buroon, dalipuga, buroon. Ingon ana ra ang sudan, 15 minutos na itong drive-on. Pero ang 88% pagkagwapo sa atong bikilaan, bunbunon, malaigan, ang atong kabukiran, mga kaigsoonan. Lamig kayo ang yuta o ang mga lagukmon. Asa taning angkat o nipalit sa atong prutas, bukid nun. Sa atong lagukmon, bukid nun. Sa atong mga gulay, bukid nun. Pagkabot diri laya, lata, wala na binipiso sa atong lawas, mahal pa. Kung atong ipartner ang mga farmers o atong kabukiran, tagaan atong puhunan, mga binhi, o atong tagaan sa saktong pagtagaan, mauswag o mudumino effect ang ilang panguyo. Magpaiswela sila sa ilang mga anak. Mahimong profesional, itabulahan, lagukmon, gulay, gum, at atong mga prutas, presko, barato, o magkabinipisyo sa atong kalawasan. Ikatulo mga kaigsoonan, sustainable livelihood. Nakita na ako, nag-research ko, kung nahabag yung sustainable livelihood at sudan sa Iligan, sad to say, wala ko'y nakita. Kaya nga no, inunani lang livelihood, mga women's gather, mga organization ipag-gather, pag-livelihood mo, kung sa mga sir, tagaan mo ingredients, himo mo sabon. Ang mga women's organization, naghimo in tawag sabon, pagkaisa kasi pa na natingala ka, na ang mga naong murag mga white lady, pinting puti at kengano, sila rin namalit sa ilang kugalingong produkto, sa ilang sabon, kengano, dili sustainable. Tagaan lang ka o makina, ang mga women's, naghimo sa ilang mga duster, pagkaisa kasi pa na uniform ang duster, sila rin po'y nagsuot-suot, murag mga kontina. I research kung unsa yun ang sustainable livelihood, ang model, ang LGU sa Cebu. Unsa ang gihimo sa LGU sa Cebu? Gigather niya ang Women's Livelihood Associations, mga men's, mga youth association, gitrain niya unsaon paghimo sa Borloloy, pinaagi sa mga shares, kay dato kayo ang Cebu sa share. Gitrain nila kung ila kining gihimong earrings or siras, gihimo kini nilang mga burloloy. O ang gobyerno sa Cebu, nangita o mga buyer sa ilang produkto sa Amerika, sa Latin America o sa Europe. Karon ilang gi-export ang ilang mga burloloy, dollar o euro ang ilang income, ni uswag ang ilang livelihood, ang ilang organisasyon, ni uswag ang kababaihan, na sila'y mapakaon sa ilang mga kaanakan o ang ilang bana nagtrabaho while waiting for their husband. Dapat productive ang atong mga kababaihan. Dili ko kalimtan, i-enhance na ko ang moral recovery program. Nga naman, magusto man atong madili, in due respect sa atong kabatanunan,
dili man tanan, pero kadaghanan kalob sa atong kabatan-unan, wala na'y batasan. Dili na gani mo amin, di ba? Matingala ka, alas 12 pa lang, aso naman to ang anak? Imong apo, matingala ka ni Sibat, alas 12 sa kadlaw, naglurat ang mata sa computer. The worst, dili nakatabang ni nanay, dili nakatabang ni tatay, di na mo iskwela, kaya nabuang sa computer. Kung saan man ang malambuon ng pamilya, kung walay batasan ang anak, ang taong walay batasan, walay maayong kaumaon. So, i-enhance na ako ang moral recovery program, isa na sa akong programa, sa akong panilbisyo, itap na ako ang mga agency sa government na makatabang ni anak ng mga programa. I-enhance na ito, i-re-educate na ito, i-introduce na ito ang maayong pamatasan sa kabataan, sa kabataan-unan o sa pamilya. Kahit kung healthy ang pamilya, wala yung babag sa paglambog sa pamilya. Ikalima mga kaigsunan, last, kining itawag public health care. Unsa man ang public health care, Pastor? City Hospital. Kita na bang mga pobre mga kaigsunan? Wala ba na ito gisangod tanan sa gobyerno ang atong panginahanglan. Ang ato lang unta, kung ay emergency, maatiman lang ta sa atong city hospital. Wala mang gugaingon nga ang city hospital, pangit na yun ang panerbisyo. Pero kulang ihapon ang panerbisyo. Kulang oxygen, kulang tambal, kulang pasilidad, MRI, x-rays, mga kaigsunan. Okay lang na ka na to. Kaya kung mawataan tagkwarta, na magpautang na to, na musalik na to. Pero ang mga pobre, na bisan pamilite, wala yun ikalaboratorya. 90 plus na kadugo ang ihatag sa pamilyang sa bari. Kadaghanan ni anak, dili ka-afford. Naghilak sa kanipay. Kay gikan palang alas 6 sa buntag, paingon sa alas 3. Naapag yung alas 7, paingon sa alas 6 sa gabi. Kung wala sa tultuloy dire, wala yun siya ka-avail sa libreng dugo. Bisan piso, wala'y ibayad. Ang akong tinguha, asiro billing ang City Hospital, wala'y bayad bisan 5 sintabos ang indigent. Dili lang zero billing, kinahanglan available ang tambal, walay palakasay system. Available ang tambal, laban na sa yanong pobre na katawahan sa sudad sa Iligan, 24/7. Mabuhat si Pastor Sabari o hotline, na diin, bisag buntag, utog kami ikat lang, pwede ninyo matawagan, manirbisyo mang gatas katawahan. So, ubanin ko ninyo sa laraw, pinaagi sa tabang sa Diyos, pinaagi sa inyong tabang, pinaagi sa tabang sa pamilyang sa bari ng mga membro, mga pastor, daghang salamat, mga media, daghang salamat, mga young people, kabataan, mga businessman, mga engineers, mga organization, mga societies, o lain-lain pa na nag-uban kanako. Daghang salamat, ubani ako ninyo sa pagbako sa atong sudan sa iligan. Pastor Gogoy Sabari, Diyos nun nga panerbisyo, serbisyo walay pinit, serbisyo para sa tanan. God bless and good morning.